Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Handusanan sa isang babae na na-stress dahil sa darating na Valentine's Day. Wa na gid ko kasabot ning atong relasyon ondoy. Muabutay na lang ang Valentine's Day, wa gyapon kay plano. Kuasa ko nimo dalon. Ang uban nagpa-reserve na og lodging house. Ang uban nagpa-reserve na pod og hotel. Pero ikaw wa gyud kay plano. Asa naman ay mong giingon sa ako sa una na nanguyab pa ka sa ako? Gisugot ta ka bisan pa man nga uloy akag TL og baho kag ahos ng baba nimo. Og ingon ka sa ako na tinuod ka na higugma. Unsa naman po'y plano nimo ondoy? Asa naman pud ko nimo dalon karong Valentine's Day? Ayaw ingna dalon na pud ko nimo sa kasagbutan. Di na gyud na mahitabo ondoy. Nga dalon pa ko nimo kasagbutan kay nangatol na ang akong lubot ato nga time nga gidala ko nimo. Maibog na lang gyud ko aning uban nga mag-uyab nga nagplano nga mangadto sa barbecuehan o mangadto sa karinderiyahan kay mga unog soap number 5. Kung kabalo pa lang ko ondoy nga wa kay plano karong Valentine's Day, may panangafam na lang ko. Kay nindot ang afam kay dalon pa kog hotel na apag yung libre silupin. Ayog ing na ondoy nga mamana rata. Pakaunon ra ko nimo bunog anang sapa sa apa-apa. Nga waraw bunog naman unta ni akong naong pakaunon pa ko nimo bunog. Naunsa naman taong kaundoy. Pagplano pod. Na-stress na gyud ko. Na-stress na gyud ni akong naong. Naghulat taon ko sa imo undoy kung kanusa ka magplano kung asa ko nimo dalon. Pagplano undoy. Dili kay kanunay ra na magsiga na imong mata. Pagplano pod kung asa ko nimo dalon ng lugar nga kanang social pod. Kay social man unta ni akong naong. Kung wa kay plano undoy, nga dalong ko nimo barbecuehan o karinderiyahan, dalaan na lang pud taon ko sa balutan. Kay dugay na gid ko na nga mga panahon nga wa ko kakaunan ng balot para social pod. Og dili pud ko nimo madala sa lodging house ug sa hotel. Dalaan na lang pud ko sa purok sa apa-apa para makitaan po sa taga-apa-apa nga sweet tang duha. Nanimaho na gani kog Bombay, wa na kay saktong plano sa atong relasyon. Ayaw taon pagpapitok-pitok ondoy nga ura kag baksan nga gibikugan. Pagplano og insakto para sa atong relasyon. Pagplano po taon undoy. Ako nasuya na gyud ko. Nagpanikad na gyud ko, nangatol na gyud ko kung asa ko nimo dalon. Nasuya na ko sa ako mga barkada nga nay mga uyab nga wa pa gani ang Valentine's Day. Gihatagan na sila chocolate, candy. Bahala na lang untag silupin, imo ihatag na ako. Ugom-ugomon na ako ng silupin. Malipay na taon ko. Maibog na lang taon ko aning mga barkada na ko undoy. Makakaon sila sa karinderya. Makakaon sila sa barbecuehan. Makakaon sila balot. Pero ang imong ipakaon sa ako, kanang balot nimo,
Nga na'y balhibo. May paning-uban na mag-uyab, undoy. Nagplano nga man na kayo bachelor. Mga tuburakay. Pero ikaw, wagi kay plano sa atong relasyon. Asa naman dito imong giingon sa ako sa una nga mga promises. Kung sa akong gusto nga malipay ko buhaton nimo. May pasigurong mga pam na lang siguro ko, ani? Dalon pa man siguro kog hotel. Naapay libre silupin dito. Pero ikaw, bisan silupin na lang unta, wagi imo ikahatag nako. Nag-goal na taon ko sa atong relasyon, ondoy. Kung magpadayon pa bagyod ni. Kung di na ni magpadayon ni atong relasyon, ondoy, kikini atong relasyon, bugnaw pa taon ni sa ice. May pasigurog mag-ugom-ugom kog ice. Makamubuon pa ko sa gibuhat nimo. Di na gyud ko, ondoy, magbulag na gyud kita.